yang adlaw ipapahula nga gipili alang namo nga iyang mga pinili. Okay. Brad Silbert, imong pang-question? Ali na ko mo question mo, padayon lang ko katong ganina. Kaya napay time no. Okay. Ato lang ipahinumdum sa atong mga listener nga dili tanang kausaban sayop no o bawal. Ipasabot na ipahinumdum nato sa Hebrehanon City 12 kung ilisan ng pagkapare, ilisan sa bang balaod. So dili tanang balaod nga nag-ilis ta sayop. Pero ang pangutana lang unsa man ang balaora nga atong giilisdan nga sakto ra gyapon. Okay. So siyempre sa dagan sa matuod nga simbahan ug unsay gipang ilisdan diha. So mo to'y valid because of authority no. Kay ang simbahan na may authority sa pagdili og pagtugot kanang binding and loosing authority no. Ang inyong idili diri syuta, idili usab sa langit, ang inyong itugot usab sa langit. Kinsa may giingon ana si Kristo, kinsa may ang giingnan ang iyang simbahan ang gitukod. So naa sa iyang matuod nga simbahan kanang binding and loosing authority. Actually authority na sa Dios. Kanang napulo ka sugo gani binding and loosing man na. Kanang mo pagkanaog kag mo higot kag balaod. Ug mo dili po ka. So yun na. So naa sa simbahan ang binding and loosing authority. Ang pangutana, unsa man ang simbahan na? So siyempre, kadtong mga apostol, kay mo man to'y unang mga sakop sa simbahan ng gisugdan ni Kristo. Unya, tanawon din nato sa atong panahon nun, unsa man ang simbahan na? So sa Catholic exegesis, apostolic succession. Kung kinsa tong giordinahan sa mga apostol, then katupang ilang giordinahan, kinsa po ilang giordinahan, sumpay gina. Hangtod karon. So sa akong pagtuon mo man ang Katoliko, so ang Katolik na sa Katoliko ang authority. Yes. Nga maoy sa iyang authority mo'y maka-exegesis nga orthodox, meaning valid. Okay. Now nakahisgot ko exegesis murag nakadong ko ganina ninyo ni Douglas o na murag ni hunghong mangayang kamentag na si Silbert dire tubag. Okay, now nalang ko correction na to gamay gisulti ni Brad Douglas nga nagkuan ko ningon ko useful ko ng ICGCs. Wala ko maingon useful. Kay kanang ICGCs good prone to error na. So mo nang lisod og mogamit kog pulong useful. Wa jud ko mogamit og pulong useful. Ang akong giingon nga ang ICGCs dili sa tanang panahon nga sayop yun ang imong ICGCs. Kaya nga naman, ako mismo nakasaksig yun ko nga na ay nag-ICGCs ko nga nitakbo rapod sa exegesis sa simbahan. Ito ako naman gainang gisigutan ni mo Brad Douglas dito katong sa gawas na sa Pikas Istasyon. Kanang Isaias 22, Brad John, 21 ug 22. Nga binakog ako may nakadiskubre ana nga kanang modipin sa bata sa authority sa Pope ba nga nganong hinganlan og Papa kanang holder of the keys of the kingdom kina sa Isaiah 21 ug 22 nga nganlan og Father o Papa ang naghawid sa Yahweh sa iyang herian. So nagbasa ko ana sa una Brad John mo nagbasa mo ko Bible okay ni maayo ni i-support sa Santo Papa. Then wa ko kahibalo little on na-diskubrihan ako nga dugay na mading gamit ang mga Catholic apologists ana, mga defender ba nga una pa nako pagali ko matawag ipanggamit na sa mga apologists sa Katoliko. O muna nakaingon ko nga uy ICGCs na ko to kay ako ra gud ato. Yang natakbo mo gud. So meaning moingon ko tingali mo ingon ta nga adili to ICGCs kay takbo man sa exegesis. Now sa dihang nakahibalo na ta nga ni takbo kamo to exegesis pero during that time ICGCs to kay wa mo ko repair ako ra man gito bro John hanya ni takdo man pero dili ko mo ingon nga useful yun ng exegesis kay kung magpatuyan kag exegesis unya labi nang dili ka mo repair sa exegesis sa official so wa ka kibalong masipyat na di ka. So muna nga, dili useful ang ICGCs kay prone to error yun ang ICGCs. Kung dili ka mo repair sa exegesis sa simbahan nga na ay authority. So muna, pero ako di lang ko mahadlok nga ma-ICGCs na ko, Brad John. Kay na may teaching sa Biblia nga kung masayop ka, you should be ready to be corrected.
andam ka magpakorek kung masayop ka. Usayo. Kay naamang guy uban brad yung nga mahadlok musulti sa radyo. Dili na lang musulti sa radyo kay mahadlok masayop. Diwa na lang gyud mahimo. Yes. Ang ako lang nga adi ko mahadlok kay namo ko nibawaan. Total masayop ko andam na kung koreksyon na ako sayop. Plus atong namong Brad Budlaso nga katong akong ICGCs nga na prove na ko nga katong bahito mo naan na ba'y Christians dito sa Rome. So apa nabot si Paul. Una ato Brad yung ICGCs wala pa kaya pa man abot lang San Pablo. Pero pag study na ko sa balay kay naan naman day. Ang gigamit atong Pentecost nga katong itambong sa Pentecost na may taga Rome ato. Nga paghuman sa atong Pentecost siyempre, nabalik sila sa Rome. So, wapa naabot si Pablo dito, isulat-sulatan na to niya. So, yung na ba nga, mo correct nga ICGCs na po'y sayop. So, muna nga, dili siya useful kay, posible mo itong nasayop. Pero di lang ko mahadlok, basta wala ko tuyo, Brad John. Yes. Gawas og tuyoon yun. Ang sayop. Yung sayo po ka. Pero kung masaypyat mong galing ko, kinahanglan andam ko to be corrected. Kaya mo man ay bala ang tao, Brad John. Nga gitudlo sa Biblia nga andam ka makurihian nimong sayop. Okay. So mao na Brad John. Okay. Mga igsoon, diri na tapos sa atong programang Dialogue sa Kamatuoran.